Diha sa atop, diha nabuntagan ang usa ka suspetsyadong gun for hire nga mipusil sa usa ka pulis ni adtong Biyernes sa gabii. Daling miresponde ang kapulisan sa dihang ilang nadungog ang buto-buto. Nakuratan ng mga tawo ni adtong Biyernes sa gabii sa dihang nakadungog sila og buto sa armas sa Patikol, Barangay Matatag, Lamitan City, Basilan. Nagbuntag og pinaabot ang kapulisan kay tuwa di ay sa atop ni ining balay mitago ang usa ka suspect. Swerteng nakalingkawas si Police Patrolman Faisal Ali, residente sa Barangay Matatag dinhi sa Lamitan City. Si Patrolman Ali na destino sa munisipyo sa Tabuan Lasa sa Basilan Province. Gisulod sa iyang balay si Patrolman Ali sa suspetsyadong gun for hire nga si Said Anjalin o mas nailhan sa alias nga Robin nga nagpuyo sa sitio Kayo Puti, Tinambakan, Barangay Maganda. Gipusil ni Robin ang pulis apan wala kini makaigo. Ug mibalos ang pulis. Naigo si Robin sa tiyan, sa kamot ug sa tiil apan wala kini maantimano. Sumala ni Police Captain Jerwin Senas, tungod sa kangit-ngit wala nila dayon nakita ang suspect kay misaka kini sa atop. Matod ni Captain Senas, dunay mitabang sa suspect aron makatago. Niadtong Sabado sa alas 5:30 sa buntag na nadakpan ang suspect sa mga miyembro sa PNP ug sa kasundaluhan sa residensya ni Walid Abiarol sa Pamaran Village, Lamitan City. Sa manang operasyon namin, hinahanap-hanap po namin siya sa buong barangay ng Maligay since nandun po siya ay nakikita po siya ng mga residente doon. So doon kami nakapokus na hanap nung gabi. Yun nga lang, unfortunately, sabi nila is sabi ng suspect natin is may tumulong po sa kanya na tuktok niya. So tinago ko siya at pagka madaling araw po is nakakuha po siya ng motor para ginagamit po niya para pagtakasan. Miangkon sa kapulisan ang suspect nga dunay mitago kaniya. Hinungdan nga wala kini makita sa mga pulis ug sa sundalo. Matod ni Colonel Cyril Santander, ang commander sa 18th Infantry Battalion, iladong gun for hire si Robin. Yan, gun for hire nga siya. Binabantayan ng mga second target niya sa pulis. Wala man siyang affiliation doon sa Busayap. Sa akin, sa data namin. Hindi ko lang alam sa PNP. Matod ni Santander, wala kay matuuran ang report nga dunay teroristang nakasulod sa Lamitan City. Apan sa Facebook post sa Lamitan City, nanawagan si Mayor Roderick Forigay sa katawhan nga magpabiling alerto ug magbinantayon sa ilang palibot ug makig-alayon gilayon sa otoridad. Nakuha sa posisyon niini ang usa ka caliber 45, usa ka motor. Gidala una sa Lamitan District Hospital si alias Robin aron mahatagan og medical nga atensyon tungod sa samad niini sa tiyan ug kamot. Pagkahuman, gidala sa Lamitan City Police Station samtang giandam ang kaso batok kaniya. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.